Ako daghang explicar Biblia lalay atong pa-explikaron kay aron madali ta nga snack nato tungod kay adlaw na tawhan ugma pohon ni Sister Carmelin. Amen. O kauman aning mensahe ato siyang awitan sa iyang ika 29 nga adlaw na tawhan. 29 years old. Oh, nanong maot man yung naong. Sir, ikapila? Ikapila, 29? Ha? 44? Iyay, karaan naman kayo. Salamat sa Ginoo. Naka 44 na, usan nalay kuwang 45. Magguwang la dahil nas ni Sister Leonora sa kabukid toeg. Okay, mga igsoon, kita maglangay atong ablihan ng atong matag usa ka balaang kasulatan. Tulo ni ka libro. No, daghanig nga bersikulo pero mubo ra ang mensahe para makapangaon tag sayo. Manguli ta kay perting ilmo ta ay. Ka-relax lang. Atong unahang pag-abli ang Roma Kapitulo 8. Aritas Libros Roma. Kapitulo 8. 15 ngadtos 18. No? Bersikulo 15 magsugod, kutob sa 18. Upat ka bersikulo. Okay, Roma 8:15. Ready, go. Kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon pag-usab ngadto sa kahadlok, kundi nakadawat kamo sa espiritu sa pagkainanak-anak na tungod kaniya nagaingon kita, Aba, Amahan. 16. Ang espiritu sa iyang kaugalingon nagapamatuod sa atong espiritu na manaanak kita sa Dios. 17. O kung kita mga anak man, busa mga manununod kita, mga manununod sa Dios, o masig ka manununod ni Kristo, kung matuod nga nagaantos kita, uban kaniya, aron nga kita pagahimayaon usab, uban kaniya. 18. Kay gidahon ko nga ang mga pag-antos niini nga panahon, dili takos ikatanding sa himaya, nagipahayag nanhi kanato. So nakita ninyo, kauban ta no sa iyang mga pag-antos. Di ba? Partner ta. Okay, tigam ni na nga partner gyud ta. Aritas ikaduhang libro, Unang Korinto Kapitulo 3 bersikulo 9. Unang Korinto Kapitulo 3 bersikulo 9. Nag-ingon, ready, go. Kay kami masig ka magbubuhat uban sa Dios. Kamo umasa Dios, ang balay sa Dios. Di ba kauban gyapon ta sa Dios? Partner gyapon. Tigam ni gid na. Aritas ikatulong libro sa mga taga-Episo. Kapitulo 2. Magsigod sa 19, kutob sa 22. 2:19. Ready, go. Busa dili na kamo mga dumuluhon o mga umalagi, kundi mga tagilungsod kamo uban sa mga balaan o sa panimalay sa Dios. 20. Sa mga tinukod kamo sa ibabaw sa patukuranan sa mga apostoles o sa mga manalagna na si Jesucristo gayon mao ang pangulo nga batos pamag-ang. 21. Na kaniya ang tagsa-tagsa nga tinukod gipahaom aron mabalay magatubo sa pagkausa ka templo nga balaan diha sa Ginoo. Og sa katapusan 22. Na kaniya kamo usab ginatukod sa tingog sa pag-usa ka puloy-anan sa Dios nga anaa sa espiritu. Magampo ta. Mahigugmaon og maluloy-on namong Amahan, Dios kang labing gamhanan, balaan sa tanan nga naa sa mga langit,
nga ikaw mo itagiya sa tanang may kinabuhi dinhi sa yuta, may man sa langit. Salamat sa imong presensya, Lord, kaganina pambutang hantod karon, ikaw among gikauban. Ikaw ang nasuhito ug nagasud-ong sa among matag usa ka kasing-kasing. Mao lamang among mga pag-ampog pasalamat nga sa kanon ay imong intawong kaming tabangan, tagaag kusog kalig-on kining imong jutan panon aron nga makapadayon ang among pagpangalagad hangtod sa imong pagbalik. Amo kayong gisalig ang tanan diha lamang kanimo, kay ikaw man ang tagiya ug ikaw man ang nasayon sa tanan nga kahimtang niining imong lawas nga maong imong iglesia. Usa dalaygon ka Ginoo nga ikaw intawon magatagbo karon sa among mga pag-ampo ug pagpangamuyo. Na ikaw ang magabugkos kanamong tanan sa imong gugma ug kaluoy aron nga di kami matarog sa daghang mga pagsulay nga mudasmag sa matag usa sa among kinabuhi. Ikaw ang taong magapangulo kanamo, Lord, magalamdag sa among matag usa ka salabutan aron nga di kami mga lipat sa paglipat nga mugna sa hari sa kangitngit ug dili kami mga lisang sa ilang mga paglisang. Kay ikaw man ang gamhan ng Dios nga may tag-iya kanamong tanan. Kining tanan among giampo ipasalamatan sa pangalan ni Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo bugtong manunobos. Amen o amen. Si ato gihapon siyang kauban, kapartner. Nag-ingon sa 20, episodos 20, sa mga tinukod kamo, ibabaw sa patukuranan sa mga apostolis, sa mga manalag na si Hesukristo gayud maong Pangulo, bato sa pamag-ang. Amen? Na atong leksyon karon? Yang instruction sa 12, mga apostolis. Amen? Yang gi-receive ang iyang mga ministers. No? So, unsa man atong ibutang uluhan ining atong mensahe karon? Ako lamang pangutan-on. Mao ni atong uluhan. Kung ang Dios mao'y imong kakumbuya. Kaya mo kung sa'y kakumbuya? Ikaw sugaron ka man niadto. Kana, kapartner or kasangga. Yes. Gikan pa sa atong pagbasa sa Roma 8:15-18, siya atong kapartner, kabady. Unang Korinto 3:9, siya atong kauban. Episodos 19:22, siya ang atong Pangulo, kauban gihapon na balay kitang tanan. Diha kaniya. Mao ni ang pangutana ninyo inyong kaugalingon mga igsoon. Mo nang di na ka mag-uol ug mawad-an kag higala. Nakalibutanon, ayaw nang kag-uol. Kay kung ang Dios nga buhi mao'y imong kasangga, mao'y imong kapartner, mao'y imong kakumbuya, mao'y imong kabakas. Busa atong tutukan og minaayo kining tulo ka mga sinulat sa Roma, Korinto ug Episodos. Kining tutulo ka mga sinulat imong makita ang tukmang mahitabo matag matuod nga Kristohanon dinhi niining kalibutan sa kaunsa kalibutan sa kasubo. Kung siya imong partner ato nang ibasa inyo nang nasabtag. Amen. Dili nala nako tas-on ning daghang oro explicar. Ang Biblia nalay pa-explikaron. Sabta na lang ninyo. Basta ako lang isulti ninyo nga kining Dios nga buhi nga mao'y atong gisimba, mao'y nagsagop kanimo ngadto sa iyang pamilya. Hello. Og naghimo kanimong kasangga, naghimo kanimong partner, naghimo kanimong abyan, naghimo kanimong kakumbuya sa tanang mga kalihukan diha sa gingharian sa Dios. Hunahunaan na. Apan, kung ang Diyos mao'y imong kasangga o partner, imo gayong pagabuhaton kining upat ka mga butang. Upat ka mga butang. Aron inyong masabtan, aron inyong makita, atong ibutang diha sa imong salapi. Kining upat ka mga butang, tigamnin ninyo, diha sa imong salapi.
aron inyo yung masakpan og minaayo. Una, niya, pamati, imong mapuslan ang tanan nga salapi nga anaa kanimo, imong mapahimudsan, imong mapuslan. Kung aduna kay matinud-anon og mapasidungganon. Sibot pasabot ani. Meaning ba, kana bang imong sapi, ato rin ipa-explicar sa Biblia. Roma 12:11. Roma 12:11. Tabangin ninyo kay naglisod ring usa kay nay bata. Sa buluhaton dili kamo magtapon, mainiton sa espiritu, nga mag-alagad sa Ginoo. Yaw na, dili, mainiton ka sa espiritu, mag-alagad sa Ginoo, ayaw paghubya-hubya, ayaw pagtapol-tapol. So, mapuslan nimo imong kwarta. Dili mga dito sa imong kaaway. Isa may imong kaaway, sugal. Kaaway nimo sugal, di ka kapo sa imong kwarta. O sa kabuan nimong gihagian, pildi ka ra dito sa usara ka adlaw. Amen. Oh, 17. 17. Abantes 17. Dili kamo magbayad og dautan sa dautan pambisan kinsa. Managtinguha kamo sa maayo sa atubangan sa tanang mga tao. Amen. Sanglit, salamat postulo na to kaigsuon karon. Ayaw ninyo tagaig maot ang maot. Kita ninyo maot na o unsa din na. Ayaw ninyo pag-alisbig maot. Na ilang giduaw ang atong igsuon. Og sa ilan lang pagduaw, tuwa na dito ang panimalaya ang Espiritu sa Diyos na ginhi ganinang buntag pa sa ina. Bisagwa pa sila isulti, tuwa na ang Espiritu sa Diyos na kigambit sa ina. Labi na kailang gipray. Anha mo makaila, makurat ka, nganong may power ka na. Nagmalinaw ang panimalay karon sa aligado. Hello? Aron mo makasabot. Sanglit, nagabayad ka ngadto sa Dios sigon sa naandang batasan sa bayranan. Amen. Nagbayad ba mo sa Dios? Sa dili pa mo minos sa ikapulo sa imong kita. Unsay ibot pasabot niini? Niya, Mateo kapitulo 21. Para masabtan din ninyo, ang Biblia na lang mo explicar, dili na lang ko. 33 magsugod. Mateo kapitulo 21 magsugod sa bersikulo 33 kutob 46. Katalinghugin ninyo ang lain nga sambingay. May usa ka tawo nga pangulo sa panimalay nga nakatanom sa usa ka parasan. O gipalikusan niya sa usa ka kural, o iyang gipakalutan sa usa ka pug-anan, o gipatindugan sa usa ka ture, o gipaabangan niya sa pila ka mag-uuma, o milangyaw siya sa laing yuta. 34. Og sa haduol na ang panahon sa timbunga, gipadtuan niya sa iyang mga ulipon ang mga mag-uuma sa pagdawat sa iyang mga abot. 35. Og gidakop sa mga mag-uuma ang iyang mga ulipon. Ang usa gihampak nila, ang usa gipatay, ug ang usa gibato. 36. Gipaadtuan usab niya sa ubang mga ulipon nga labi pa kadaghan pa sa mga nauna, ug ilang gibuhatan sila sa mga usab nga pagkaagi. 37. Og sa katapusan iyang gipaadtuan sila sa iyang anak nga nagaingon. Ang akong anak pagatahuron nila. 38. Apan ang mga mag-uuma sa himpitan nila ang anak, nasigingon sila sa ilang pagalingon. Kini mao ang manununod, umari kamo, at yun ta siya, ug ang punon ta ang iyang panulundon. 39. Og ilang gidakop siya, og giabog nila sa gawa sa parasan, ug gipatay nila. 40. Busa kung muanhi ang tag-iya sa parasan, unsa pagabuhaton niya ni atong mga mag-uuma. 41. Sila nagaingon kaniya. Ang mga dautan pagalaglago niya sa dinautan gayon, ug iyang pagapaabangan ang parasan sa laing mga mag-uuma nga maghatag kaniya sa mga bunga sa ilang mga panahon. 42. Sa Jesus nagaingon kanila, wala ba ninyo hibasahi sa mga kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kini nahimong pangulo nga bato sa pamag-ang.
Sa Ginoo nagagikan kini, og makapahibulong ba sa atong mga mata? Pwede tres, busa nag-ingon ako kaninyo, nga pagakuhaon kaninyo ang gingharian sa Dios, og igahatag sa usa ka nasod, nga makapamunga sa mga bunga niya. 44, og gatong mahulog sa ibabaw niining bato, mga buak sa tinipik-tipik, apan kung kinsa ang mahulugan niya, bagatibulaagon siya sama sa abo. 45, og sa hingdunggan sa mga punuan sa mga saserdote ug sa mga Pariseo ang iyang mga sambingay, king sabutan nila nga nagasulti siya mahitungod kanila. 43 ug 46, ug sa nagtinguha sila sa pagdakop kaniya, nahadlok sila sa mga panon sa katawhan, kay ilang ginapakamanalagna siya. Amen. Mao na mga igsoon. Sanglit, imo agyod nga imong kapartner ang Ginoo. Bisag unsa may mahitabo. Kay kini siya ang batos pamag-ang. Ligon, di ka maunsa. Sanglit imong tigumon ang pinakamino sa imong 1/10, no? Og imong gastuhon ang tanang nahabilin. Ang tanang nahabilin sa 1/10 imo na gastuhon nimo, pahimudsa nimo, mintras buhi ka pa. Parehong makinaadmanon o makatarunganon na paggasto na ma-enjoy ang imong kaugalingon. Amen. Ang uban malipay sila, makita nila ilang ipalit, kung unsay ilang gusto nga mapalit, na makita sa ilang mata ang ilang hinaguan. Hello. Di mo suko, dili mo suko ang Ginoo niya na. Basta ka nagbayad ka buhis para sa iya. Naron ikatabang po sa iyang mga katawhan na nakabsag. Mao na ang makatarunganon, makinaadmanon na paggasto. Atong ipa-explicar sa inyo sa Biblia, di na ko explicar usa. Nagdali ka. Episo 5. Na atong ipa-explicar sa iya. Episo kapitulo 5. Magsugod sa bersikulo 1, kutob 17. Uno, busa manigingon kamo sa Dios, sama sa mga anak nga hinigugma. 2, ug managawi kamo sa gugma, ingon man usab nga si Kristo nahigugma kaninyo, ug itugyan niya ang iyang pagalingon alang kanato, nga hatag ug halad ngadto sa Dios, alang sa pahumot nga maamyo. 3, apan ang pagpakigilawas ug ang tanang kahugaw, kung kaibog, ayaw gayud ninyo paghisguti, sanglit ka na, dili angay sa mga nangahimong balaan. 4, bisan ang kalawayan, bisan ang pagsulti nga binuang, bisan ang katistis, nga dili angay, kung dili hinunua, himuan ninyo ang mga pagpasalamat. 5, kaysa tinuod gayod, himbaluan ninyo kini, nga bisan kinsa nga makihilawason, kung mahugaw, kung tawong mahikaw, nga moong magsisimba sa mga Diyos, siya walay panulundon sa gingharian ni Kristo o sa Diyos. 6, ayaw ka mo palimbong pinaagi sa mga pulong nga walay pulos. Kay tungod niining mga butanga, nagaabot ang kalibot-got sa Diyos sa ibabaw sa mga anak sa pagkadili masinugtanon. 7, busa, dili ka mo magmaambiton kanila. 8, kay kaniadto mga kangit-ngit kamo, apan karon kamo mao ang kahayag diha sa Ginoo. Managlakat kamo ingon nga mga anak sa kahayag. 9, kay ang bunga sa kahayag ana sa tibok nga kaayo, ug sa pagkamatarong usa ka matuoran. 10, nga pagapakaayuhon ninyo ang kamutan sa Ginoo. 11, og dili kamo magambit sa mga walay bunga nga mga buhat sa kangit-ngit, kun dili hinunua pagabadlungon ninyo sila. 12, kay makauulaw bisan lamang ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. 13, apan ang tanang mga butang kung pagabadlungon ipasundayag sa kahayag, kay ang tanan nga gipasundayag mao ang kahayag. 14, tungod niini siya nagaingon, pagmata ikaw nga nagakatulog, og bumangon ka gikan sa mga minatay, og si Kristo maghayag kanimo. 15, busa matngunin ninyo ang inyong paggawi, nga dili ingon sa mga dili maalamon, kundi sama sa mga maalamon. 16, nga pahimuslan ang higayon, kay ang mga adlaw dautan. 17, busa dili kamo magpakabuang, kundi sabton ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Amen. So ninyo na nasabtan? Pukrat gyud tanawas inyong mga mata, ayaw mo palipat.
Arita pa dayon sa Pilipos Kapitulo 3, 18 ngadto 21. Biblia na yung explicar, dili nala ko kay nagdali ta. Sunod. So, kay daghan ang nagagawi nga mahitungod kanila, giingon ko kamo sa makadaghan. O karon nigaingon ko uban ang paghila, nga sila mao ang mga kaaway sa krus ni Kristo. Naay mga kaaway sa cross ni Kristo. 19. Kang kansang katapusan mo ang pagkawala. Kang kansang Dios mo ang tiyan. O kang kansang himaya ana sa ilang kaulawan, nga nagatagad sa mga butang ni taluon. Ang mga kaaway ni Kristo, ang mga simbahan karon inyong makita unsa may ilang ilhanan, ang ilang gipalabi ang makaon ang masud sa ilang tiyan. Mao na ang ilang yung pinaka source, pinakakuan gyud, money, money, money. Apan kamo 20. 20, kaya nga atong pagkalungsuranon atwa sa langit, diin magagikan usab ang manluluwas nga atong gipaabot ang Ginoong Jesucristo. Nga 21 nga magaumol pagbag-o sa lawas sa atong pagpaubos, nga ipahiuyon sa lawas sa iyang himaya, sumala sa pagbuhat, diin siya makahimo, bisan sa pagsakop sa tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon. tiyaw na. Umulon pa karon niya dinhi iyatang usbon. Kanusa sa usa lang kapag pamilok. Kining lawas nga madunot, di na unya ni madunot. Kining lawas nga masamad, di na unya ni masamad. So mao na, imong gamiton ang imong tinipigan, ang imong tinaguan, ang imong tinigom sa maalamon gyud, wise alang sa nagapadayong mga kalihukan diha sa gingharian ni Ginoong Jesucristo. Dili na lang ko explicar kay nagdali ka. Kinanglan mahumantag alas 4. Basa, Biblia na lang mo explicar. Kolosas Kapitulo 3. Magsugod sa 1. Busa, Uno, busa kung nangabanhaw kamo uban kag Kristo, pakitaan ninyo ang mga butang atwa sa itaas, diin atoa si Kristo, nga nagalingkod sa tuong kamot sa Dios. 2, ibutang ninyo ang inyong hunahuna sa mga butang atwa sa itaas, dili sa mga butangan niya sa yuta. 3, Sunod. kay nangamatay kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban kang Kristo diha sa Dios. 4, sa diha nga si Kristo nga mao ang atong kinabuhi, igapadayag na, nan kamo usab igapadayag uban kaniya sa himaya. 5, busa pakamatyan ninyo ang inyong mga bahin nga mga sayuta, ang pagpakighilawas, ang pagkamahugaw, ang pagkaibog, ang daotang tinguha, ug ang pagkahikaw, nga mao ang pagsamba sa mga Diyos-Diyos. 6, nga pinaagi niining mga butanga ang kaligot-got sa Dios nagaabot sa mga anak sa pagkadili nga tinahuron. 7, nga niini kamo usab nagagawi sa miaging panahon sa nagkinabuhi pa kamo niining mga butanga. 8, apan karon isalikway gayud usab ninyo kining tanan, ang kasuko, ang kaligot-got, ang pagkamadinauton, ang pagpasipala, ang pulong nga malaway gikan sa inyong baba. 9, dili kamo magbinakakay ang usag-usa sa nakita nga naghugo kamo sa daang tawo uban sa iyang mga buhat. 10, ug managsulob kamo sa bag-ong tao nga ginabag-o ngadto sa kahibalo sumala sa dagway ni adtong nagbuhat kaniya. 11, nga dito walay Gresyahanon o Hudiyo, sirkonsesyon o dili sinerkonsesyonan, dumuluong, tagasyeta, ulipon, taong may kagawasan, apan si Kristo mo ang tanan o gana sa tanan. 12, busa managsulob kamo, ingon nga mga pinili sa Dios, mga balaan ug mga hinigugma, sa usa ka kasing-kasing nga sa kaluoy, kalulot, pagpaubos, pagkaagpo, pagkamapailugon. 13, nga mag-inantusay kamo ang usag-usa, ug magpinasayloay kamo ang usag-usa. Kung ang uban may sumbong batok sa uban, maingon nga si Kristo nagpasaylo kaninyo, mao usab ang buhaton ninyo. 14, og labi niining mga butanga managsulob kamo sa paghigugma, nga mao ang gapos sa pagkahingpit. 15, og ang pakigdayat ni Kristo pahariya sa inyong mga kasing-kasing, nga niini kamo usab gitawag diha sa usa ka lawas, ug magmapasalamaton kamo. 16, papuya ang pulong ni Kristo diha kaninyo sa kadato gayon, diha sa tanang kaalam,
nga magtinudloay ug magtinambagay kamo ang usa-usa uban sa mga salmo, mga ambahan, mga alawiton nga espirituhanon nga manag-ambahan kamo uban ng grasya sa inyong kasing-kasing ngadto sa Dios. 17 ubang tanan nga inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhat, buhatan ninyo nga tanan sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nga magpasalamat kamo sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. 18. So, mga asawa, managpasako kamo sa inyong mga bana, ingon nga angay diha sa Ginoo. 19 mga bana, tugugmaon ninyo ang inyong mga asawa, ug dili kamo magmapait batok kanila. 20 Mga anak, managtuman kamo sa inyong mga ginikanan sa tanang mga butang, kay kini kahamutan sa Ginoo. 21 Mga amahan, dili ninyo pagsukon ang inyong mga anak, aron dili sila maluya. 22 Mga ulipon, managtuman kamo sa tanang mga butang sa inyong mga agalon, sumala sa unod. Dili mag-alagad pinaagi sa mga mata, ingon sa mga magpapahamuot sa mga tawo, kundili sa ulay kasing-kasing nga magakahadlok sa Ginoo. 23 Bisan unsa nga inyong pagabuhaton, buhatan ninyo sa kinasing-kasing ingon nga sa Ginoo, ug dili ingon nga alang sa mga tawo. 24 Sa imbaluan ninyo nga magadawat kamo gikan sa Ginoo sa balos nga sa kabilin, sa Ginoong Kristo nagaalagad kamo. Amen. Mao na mga igsoon. So, klaro ba ang explicar sa Biblia? So, kamo na, kung imo siyang kumbuya, magsunod ka sa iya, di ka mapildi. Tanan nga imong kwarta nga imong hinaguan, imong mapahimudsan. Hello? Makapahimos ka tanan. Dili kay mga tulas way hinungdan. So, sa katapusan, buot ka bang makapahimulos sa tanan nimong pinangitaan? Busa ayaw pagpanuko karon, himoa nga imo siyang kakumbuya, imo siyang partner, ang buhing Dios sa imong kinabuhi, ug dili ka gayod magbasol igsoon. Makatagamtam ka sa kalinaw ug kalipay bisan pas nagalibot kanimong mga pagsulay karon na nagtikadamo na. And the people of God say, palihog manindog ta og atong awitan sa dili pa ang pagtapos sa ato karong service sa atong birthday celebrant, palihog pagtawag kang Sister Carmelin, palihog diha. Palihog manindog ka. Niya ato nala ipridaan ang gihikay karon na pagkaon kasi dili mo kaog litson sa inyo kay high blood. Mga igsoon nabay mo dili mo kaog litson? Bersas kamot andi mo kaog litson. Damo usa, duha, tulo, upat, lima. Kay damo diyan dili mo kaog litson. Salamat kay wa ta maglitson kay mga high blood man di ay mo. Okay na ang atong birthday celebrant, Sister Carmelin